Taka mo gay. Wala rong wala. I love you, mahal. Sa ila biwan. Ay ikaw rong wala kong gimahal gud. May pa magbulag na lang ta. Dapat ako sinabuti mo. Ano bulag ako magbulag ta magikog ko eh. Pero pag hikaw dito, pungkol ka. Magikog kay ngitaw gabi. Imo jud kong gibulagan? Oh, bulagan ti ka. Final decision lagi na. Kapoy na kung sinabuti mo. Magikog nagikuan ni jud. Imo kong bulagan. Bahala ka magikog ko. Sinabot. Okay. It's my life. Gita ang kahoy ano yung hikog gikuha ni Gyod. Silbi ni. Tara. Pistol kahabog ani di kuha ni. Uy. Matay pa lang ko na. Kini ka ha, kumbate na ni ba? Kini. Dari ko. Ano problema di ay? Yang may bikil, sumodin ka. Man ka. Ano ba yun? Sa di problema di ay? Sa mo ka nga. Gamar yung problema. Dakon din imo. Kita ano ba mo ganina? Sa mga kinina. Yung kay kuyog. Kasi yung mag-atras-atras, social distancing eh. Oh, ako diya. Pag magbulag na lang ta. Ako mo maganina, maghikog lang pug ko. Ano ka ito, pungkol ka? Sure na gito yung buwag ng kinimo? Oh, sa pa mamilangayan ako nimo. So, di mo dalag istorya. Sabi, gamay kayong problema, di mo na kaunda yun. Sige naman kagbuhat na nimo. Buhat tulog mo tulog, buhat agad. Ito mo nakita, di mo tako. Saan ito? Lingan ako. Mau ba? Bulagan yung kinimo. Lagad. Magdali na, magpaghikog lang ko. Oh, bahala ka. Tumatay ka dali. Sige. Kahoy, Dre. Ako nang kupare oh. Uy, pre! Uy, pre, kung saan ka pre? Magikog ko. Ay, binuang na yung mga pre. Ay, binuang ra, pre. Gikog ko kay. Buwan na ko ikaw pa mag-inom, pre. Ayo. Sabara. Ang problema, pre, sa putar na, pre. Problema. Ayo lagi, pre. Awa na sekarang di ka. Ayo lagi, pre. Ayo, pre. Sa putar na, sa problema na yun, pre. Ay, sige, ato ko na ko yung muya, pre. Di masilbi na, pre. Ay, sir. Di ka malangita na, pre. Magpahit mo niyo, pre, kag naong. Ato ko na ko yung muya, pre. Di masilbi na, pre. Kanit, pwede na, Pwede na, pre. Di masilbi na. Uy, Mare! Uy, saan? No. Kumpare nito ba? Ay, umuya pa. Mag-ikot pa lang to. Ito sa mga hindi sa buang. Tapos dito. Hama ka bay. Mag-ikot ko ba? Sa ikog. Abuon. Magikog ko. Kita nang duha. Oh, una ko. Una ba? Una ko. Una ko lagi. Ako'y una. Una lang iko. Ako giuna. Pagdali, pon. Aran giti ka. Tara, Mare. Nato dito, Mare. Mare, dito na sila kakakara. Tara, Uy, ganun ni kat pang kuno ka dira. Uy, tapos na ito. Una. No. Ay. Wala pa problema. Gikog ko pre. Ay, nabuang. Di na mayo, pre. Gigulag ko mo yan pre. Ay, nabuang. Di mayo na. Mao pa na kayo. Dako kayo sa Yan na pre. Magikog sa kunaan pre. Di na pwede. Ako'y una. Di masilbi na isumbutas mo uyab. Isumbutas mo uyab kaya rama tabangan ka. Hoy, ikaw, di ka muna dira. Yahay. Pabato kang bato. Yahay. Ay, kakabot. Di ka muna og. Ha? Di ka muna og. Adik silbi ni atuon ito nako. Kaya hikog niya to. Tura yang uyab oh. Maringkay, may kinaa ka maringkay. Ay, unsa ka na to? Nausan sa yung bana ba? Ano nga di ay? Maghikog mo yun ito. Nausan mo problema ninyo. Di masilbi na ina. Nasabutan ito na ito ang kina. Yan turo to. Okay, di masilbi na. Nangabuang ang tayo siya. Gusto ka na impirma to nga. Di mo niyo makatang nao. Ako. Ay, nabuang ang Tara, magdali ka. Tara. Tapos yun. Tara mo siya. Pagdali tira kayo mong bana ka matino na. Ito ka na. Mamatay na ka diya. Jesus ko, Mariuset. Manaw kita mo diha. Salamat diya oy. Bato ay. Gikog ming duha. Way mo buta mo. Iyo. Kuslan mong way gamahal. Kuslan mang gibulagan. Mahal ang bugas. Tawag diya. Bay ambak na bay. Tumig Ay, tagali ayaw mo sa diha. lagi, ayaw sa Ikaw lagi, na ayaw, bay. ayaw. Hanok na kamambak bay. Habog man. May labs. Naog ng taon diya. Magbalik na ta, dali na. Ngambak yun mi diri. Dali na, may labs. Bay, manaog na una bay. Tawag bay. Tawag ko sa my loves bay. Balik mo bay. Balik ko bay. Tawag Sana ko. all. Naog na una bay.
Ito yung magkikog balik ani. Naog na pud bay gitawag man kasi mga asawa. Langga, naog na dira. Langga, naog na dira langga. Kay mag-date-date pa biya taon niya. Oh, ana ba? Sana all. Sige mo naog na ko. Kasot lang. Naog na pudra bay. Gaya. Naog naman ko bay kadali daog bay. Ana ba? Kana magsinabtan na ilang mo ba? Magminahalay. Ana ba? Aron magkasinabot mo. Pagkasana all bagin ninyo eh. Yahak na ni Ron. Na ba kay Ron? Kan ba? Sa unsa man mo ba nga? Ana ba? Sinabtan na imo. Na, langga. Ato pagkasana all ba nila eh? Sila ni partner ako wala. Pag ako lang mag-iko ka na eh.